buntag sa tanan, and kuha na gyud no, official na gyud, December 5 na, and mo na kani ang pinaka-first na Sunday sa Desembre. Sana gyud ka tuig nilabay, and nag-andam na ta mag-celebrate sa one of the wonderful season sa usa ka tuig, ang pag-celebrate nato sa coming or ang birth ni Christ, no? So if namoy Biblia, paligog abri sa ika-napulo na kapitulo sa libro sa mga Hebreo. Og atong ikuan ni ang 1, versikulo 1 taman versikulo 18 karong buntaga. Atong sugdan, ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Nasamang mga halad, gihalad kanunay matag tuig. Busa, unsaon man sa walaod paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios, pinaagi niining mga halad. Kung tinuod pa na nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagasimba sa Dios, sa kanina sistema sa balaod, dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon sila. O wala na untay mga paghalad nga himuon pa. Apan, kining mga halad sa mga matag tuig, nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi na ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og isa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya, ang bangwawali na niingon, ania ako, o Diyos, aron pagtuman, dili pa, si Kristo pa ni, ania ako, o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. So kani ang magwawali na. Ana siya. Una sa tanan, miingon si Jesus daw, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran. O dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Napansin ninyo, balik-balik, no? Try gid niya explain. Gikot niya si Jesus Christ, karon ihang gi-explain ang giingon ni Jesus Christ. Ingon din siya, kining tanang mga sakripisyo, mao ang gipangayo sa balaod. Unya, miingon siya, ani ako, o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Diyos ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesus Kristo, ang buot ipabuhat sa Diyos kaniya, nahinluan kita ang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw, ang matagpari nga Hudiyo, nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon, og nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan, kining mga sakripisyoha, dili gayod makawagtang sa mga sala. Apan, si Kristo naghalad og usa lang ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyoha, epektibo, hangtod na gayod sa kahangturan. Og unya, milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto, naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil.
Usa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Usa sa tanan niingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila. Inig abot niadtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang huna-huna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Praise God, no? Nindot kay ni siya na passage o mag-ampo sa ta before ta magsugod. Ginoo, salamat Lord na naa kami aning testimony mismo sa Holy Spirit na iyang testigo na ang assurance sa katong hingpit na sakripisyo na gi-offer ni Hesukristo sa mudawat ani, sa mutuo ani, sa magkinabuhi habang buhay na nagsalig lang aning na sakripisyo once and for all, na kanina promise na imong giwagtang ang among mga sala. Ang among konsensya, imo nang gilimpyuhan sa mga sala ug makaserbisyo na kami sa imuha sa limpyo ug sa maayo na posisyon. Salamat Lord. Ug tabangi kami og sabot karon kabuntaga sa kaning mga wonderful na mga kamatuoran na gibuhat ni Kristo sa iyang perfect na sacrifice para kanamo. Ug hinaot Lord sa nasa among pag-embrace ani na kamatuoran, ang among mga kinabuhi dayon Lord mausab, ang among paglantaw, among mga buhat ug amo ang mga ginabation usabon kanimo tungod ikaw man ang gahimo ani. Ako kaning giampo para sa amo tanan in Jesus name. Amen. December na gid no? Ug ato kaning ingalan ang sermon na ang perpekto na paghalad. So since December naman, nag-mention na akong wife gahapon, kagabi, ana siya, murag magsugod na gyud palit og mga gift ani sa atong mga inanak. Na po yung amiga na ako, ingon siya na, sa akong ka 1 million na anak, na busy na kay ko, sige na, nagsugod na siya og pamalit na pod og gift para kanila. Now, sa ato ang season of mamalit ta og gift og makadawat ta og gift, manghatag ta og gift, unsa ka na kung ang atong gi-offer na gift sa usa ka tawo wala na himuot ang nidawat. Na ang atong ang nahatag nato na gift murag wala siya nakapalipay kung dili nakapa subo na noon. Posible man na siya Pwede gyapon na siya kung usa ka tawo mingon uhaw kay kuway. Ano ang atong gihatag saya kay Skyplex. Naasad na na mga kuan na basin ang atong ginahatag or ginabuhat or even atong ginahalad sa Dios na butang na ba sa atong huna-huna kung nahimuot ba ang Dios sa atong ginahalad sa iya sa atong kinabuhi. Atong tan-awon karon ang perpekto na paghalad ni Jesus. Ug akong hinaot na kitapod sa ato ang pag-alagad ug ato ang pagserbisyo ug pagsimba sa Dios. Si Hesukristo ang ato ang tumanon ug dili ang pinaagi sa kalibutan o atong mga basin atong mga naandan sa una. So nagsugod karon ang ato ang bangwawali na iha na pong gi otro og ingon
kanina wali na magod ni Marvin Jo ato ang sa kapitulo 8 katong anino sa mahitungod sa mga anino, no? Pero kato siya specific to siya sa covenant sa templo. Kani siya balaod particular sa paghalad sa mga sakripisyo ani na sistema na balaod na gihatag sa Ginoo sa Old Testament. So ingon no na ang balaod sa mga Hudiyo ug mo na ang mga balaod na gihatag sa Ginoo kang Moises o na dito no na ang Ten Commandments ug makita nimo sa Numbers, Leviticus giunsa nila og explain pod og kuan ra ni Moises unsaon pagtuman sa balaod. Mo kana ang mga balaod ug ang mga ginatukoy ani. No? And then ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit. So dili ang balik-balik man ginasa na tema diri sa Hebrew no na dili hingpit, dili maka perfect. Pasabot gyud ana sa perfect is dili makaluwas. Okay? Dili niya kaya na moadto ka sa pinaka-desired nimo na finish line. Maabot ka sa imong destinasyon. So ang dinha nakabase tanan ato mga relihiyon, di ba? Na ang relihiyon nato sa tanan kalibutan gusto na makaduol sa Dios. Gusto na muabot ta sa ana na punto na maka-establish og relationship sa Ginoo. Na madawat ta sa Ginoo. Pero even ang balaod na gihatag sa Ginoo, dili man ni mao ang hingpit, dili man ni mao ang makaluwas, dili makaabot sa destinasyon na maluwas ka, ug kay dili kan man ni sibo daw sa sumbanan sa tinuod. Ug dara din nimo na kuano na ang anino, kung ma-imagine nimo atong anino, makita nimo anino na may chance na mailhan nimo kung kinsa na siya gikan ang anino. Kung nailhan nimo ang tao. Pero kung sa anino ka lang mo base, dili po di mo mailhan kung unsa iyang mata, unsa iyang buhok, unsa gyud yang eksakto na itsura. Kung ipa-describe ka unsa man lugar na tao bi, sa anino ka lang mo base, dili ka makabuhat ana. So giingon karon ang illustration niya no na ang balaod mura kani og anino lang gatudlo lang ni siya sa unsa ang tinuod. And so unsa ang mas nindot pa. And mo kana karon sa pag-abot ni Kristo na ingon dayon diri no na sama mga halad gihalad kanunay matag tuig sa kani balaod na anino ka lang busa unsaon man sa balaod na paghingpit, unsaon man sa balaod na paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios. Kita nimo? Ang ilang mo ni ang pasabot sa hingpit na makaduol sila sa Dios. Mo na ang destinasyon. Pero since anino lang man siya, dili niya mabuhat. Ang reality karon, ang framework no or ang giingon pa niya diri ang sumbanan sa tinuod nga mga butang mo na kanon si Hesukristo ug ato kanang gihisgutan sa ika-9 na kapitulo na si Hesukristo na ang niabot, siya na karon ang tinuod, the picture of the reality, no, ang realidad sa kani. Ingon pa sa Colossians 1:15, si Hesukristo ang sumbanan sa tinuod, ang image of God. Siya ang exact image ni God. Dili siya anino. Og tungod ana, ang Romans 8:29 ingnan ta na katong ila sa Ginoo. Kato iyahang gitawag. Iha kaning i-conform sa image sa iyang anak so that kita tanan
Si Hesukristo ang ato ang maging panganay, firstborn. So kita tanan, nakita nato na kaning anino, kaning sumbanan sa tinuod, si Kristo na karon ang nahimong realidad. Niabot na. Dili na lang ta sa anino natin sistema, kundi naa si Kristo, og tanan na musunod kang Kristo, himuon sa Ginoo karon na iha kang i-conform, iha kang himuon pareho sa iyang anak, pareho sa image of God. Ug mo kana ang atong kinabuhi na Kristohanon habang buhay. We will become more and more like Christ. Mausab ang atong ugali, atong sundon man ang ugali ni Kristo. Ang atong paghuna-huna, hinay-hinay, mausab, kaya ang atong paghuna-huna, usbon man nato sama sa paghuna-huna ni Kristo. Ang atong ginabati, mausab, kay hinay-hinay man, sundon man nato ang mga karakter, attribute sa atong Kristo Jesus. Ug mabuhat kini gumikan aning pundasyon na kamatuoran ani na passage. Ug sa ikaduha na bersikulo, ana siya, gi-explain pa niya na ngano man na naa may mga paghalad na dili malipay ang Dios. Ngano man na naay pagsimba sa tao na actually dili siya mao ang ginaapas or makapahimuot sa Dios. So muna akong gipangutana ganina sa inyo ba na huna-hunaon siguro nato kay base ng atong natun-an na relihiyon gumikan sa atong nadak-an diri sa Pilipinas o unsa pa atong amantagikan o maybe ang atong idea karon sa pagmamalipay ang Dios sa atong mga buhat gumikan sa sistema o relihiyon sa kalibutan ug dili sa gitudlo sa atoa sa Ginoo. So atong tanawon kay kung tinuod pa na nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios. Ani na sistema, ani na sa balaod. Dili na unta sila sigig balik-balik og halad pa. Mo yang punto So nagdala siya og ebidensya na kanina balaod, kanina relihiyon na pagsimba sa Dios nganong anino lang ni siya. Kay kung tinuod pa ni siya, dili na unta siya magbalik-balik ang gasimba ani. Sige siya halad, sige halad, sige halad. Di ba? Wala na untay lain pa. Kay nahalad naman og i-explain ni Jonathan last Sunday pod. So karon apan kining mga halad sa mga magtuig nahimo na noon og nagpahinumdum. Now, importante na siya kay mura na siya og example ani panahon man gyud sa pandemic na ay nagpromise sa imuha na kanina tambal makaayo nimo. Ug sa imuhang pagtuo ana imong gipalit imo karon na siya sa panahon na magsakit ka mao gini ang makasalba nimo. Imong gipalit, imong giandam sa imong kabinete. Daw naigo man ka sa sakit. Imong giinom. And tinuod gyud na naayo ka. So every time ko makakita ka na botelya lugar or natambal kana nangalan sa tambal, makaingon ka, ay salamat usagi na sa naulian ko. But what if kanina botelya, pag inom nimo ani natambala, na grabe na na nabatian na nimo ang sakit, epekto sa sakit, na peligro na imong kinabuhi, wa man ka naayo. So unsa naman karon matag tan-aw nimo karon anang tambala. Ang imong makita sa kanang tambala, murag ingani, nagapahinumdum sa imuha na katong kanina gamot, kanina tambal, walay pulos. Dili
makaayo sa ako Wala na kaayo. So usa sa way na ipakita karon sa magwawali na kaning balaod dili siya effective. Kay tungod maski nag-offer na ata ang pari, nag-ampo na sa kaning mananap o gi-offer na ang halad. Ceremonially na cleanse na siya noon, buhat na tanan ang religious ceremony, pero ang konsensya sa tao ug mo ni ang gihisgutan nga po ni Jonathan last Sunday, wala. Guilty ra gyapon akong pamati. Wala na usab man diri sa sulod. Mahinumduman na noon nako ang akong mga sala every time, every year. Mo na ni serve na noon siya as a reminder sa mga sala. Kay dili man siya ang makatangtang sa sala. Apan, kining mga halad sa matag tuig, nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Kaya ang dugo ni Kristo sa mga toro, kayang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding, dili gayod makawagtang sa sala. Once again, iyahan na pag-try. So makita gini mo, ug mo na ni sa closing argument naman gud ni siya. Kung napata sa korte, after ang tanan gipaminaw sa judge sa mga ebidensya na nasubmit, di ba sa last part, mag-closing arguments naman din na ang mga lawyer. Kani siya, ang chapter 10, pahumanay na ni siya sa iyang explanation, taas kin explanation, Kapitulo 7, 8, 9, 10, sa kang Hesukristo bilang Pangulong Pari, maura ang makahalad sa tinuod na sacrifice na dawaton sa Ginoo. Mao na ni iyang closing argument. Next Sunday, ang usa sa pinaka-famous verse sa atong makitaan sa Hebrews 10, or Hebrews even, no? Do not give up meeting together, as some are in the habit of doing. Dito na. So busa mo akong iingon sa inyo ba, na before sa mga praktikalan, before sa mga application, mapansin ninyo na ang Ginoo, before niya ihatag ang sugo, naana siya ihatag na mga kamatuoran na maoy iftuhuan sa mga tao, mao karon ang iyahang gamiton na makatabang sa atoa na tumanon nato ang iyaha karong isugo. Kung wala kaning kamatuoran na atong nasabtan o gituhuan o gi-embrace, sariling sikap na nato itry og tuman-tuman, mahurot ta. Mawala ta sa passing. Busa, mag-angkla kita sa kamatuoran, sa pulong ni Kristo, even sa kani. I-try na to karon na atong i-train ang atong gagulingon sa mga even kaning mga solid na food. Kay iha kaning gihatag tanan para kanato. So once again, ang kaning magwawali niingon siya, kanitanan, mga dugo sa mga anwananap, dili na siya mao ang makawagtang sa sala. Ang makawagtang ragyod is ang dugo ni Kristo na iyang gihalad para kanato. Busa, nag-quote din siya sa Old Testament. Nag-ingon din siya, tungod ni ini, tanawa, ingon di ba? Moni ang giingon ni Kristo pag ani niya sa kalibutan. Salmo 40, 6-9 ni karon iyahang ikot. Og iyahang gibuhat, pansin na ang iyang gibuhat. Si David may nagsulat ani. Pero iha karon gibutang ang mga pulong ni David sa baba ni Jesus, na si Jesus ang nagsulti ni ini. Propeta kani na nagsulti na mo kani ang isulti ni Jesus.
So, ingon ra lugar na si Jesus na karon ang iyang giingon, nagikredit na mo'y nagsulti ani. Si Kristo ni ingon, ang Ginoo dili gusto og sakripisyo og mga halad nga mananap. Time sa, kinsa man ang naghatag ana na sistema, ang Ginoo. Nganong iyaman ang gihatag, naa may purpose ang Ginoo para maka-idea sila sa anino, makita nila ang realidad na buhaton ni Kristo. Pero kanidi ay na sistema, dili kani ang hingpit na sistema na mao'y makapahimuot sa Ginoo. Maayo ka to, nato siya'y puslan, sama sa atong tulda karon. Alimuot, pero naa siya'y purpose para maka-excited na no, kung kanos ta makabalik sa atong arang-arang or mas nindot pa na lugar na makatipok kita, naa siya'y pulos. But, ingon siya dira, if you've ever wondered, unsa ka what is God like? Unsa ka ang mga gusto or dili gusto? Dili na ka kailangan mangutana, tanawon lang nimo sa Kristo, paminawon lang nimo sa Kristo, makaila ka sa Ginoo. Kay siya ang exact image sa Ginoo. So kung gusto ka, Lord, how can I worship you? Ayaw taog tanaw sa mga anino or paminaw sa mga bisan kinsa diha. Tanawa si Jesus. Paminawa si Jesus. Sunda si Jesus. Giunsa niya og halad og simba ang Dios. Og ingon siya, wala nahimuot ang Ginoo sa mga sakripisyo og mga halad sa mga nanap. Pero giandaman siya og lawas sa Ginoo. Ug dinhi nagdiferensya lang sa Salmo 40 no, ingon diri dalunggan. Pero pareha ra ang pasabot. Lawas, dalunggan, nindot siya na kay ingon din siya diri, wala ka mahimuot sa halad nga wala pa nga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa huwagtang sa mga sala. Kung wala nahimuot ang Ginoo sa kaning binuhatan sa kaning mga usakan tao, iyang mga tinawag, tagatuig maghalad sila. Unsa man ang makapahimuot din sa Ginoo. Mo'y kiingon din ni Kristo. Miingon ako, ania ako o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Kabalo ka, unsa pa'y mas gusto sa Ginoo kaysa kaniadtong mga relihiyosong buhat? Ang pagtuman sa iyahang kabubuton. Mauna ang whole reason na niya ni si Kristo para tumanon niya ang tibuok kabubuton sa iyahang amahan. Og niingon, giklaro gid niyang ingon, wala mong ka nahimuot Ginoo sa kaning mga binuhatan na mga maayo. Og again, I tell you no, maayo man ni. Mugastok biya ka. Musakripisyo biya ka sa kaning mga buhat. In a sense, nagtuman sad biya ka. Kay gituman nimo ang balaod. Pero pa may mas humot og mas dawaton og mas ganahan og makalipay ang Ginoo. Kung ikaw mamalit ka og gift sa imong mga labuan, paliton ba na nimo iyang di ganahan? Kanang imo makabalo ka na dili man ni makapalipay siya. Nganong imo mang paliton? Tingnan ti ka sa rason. Daghan man kay mohatag og gift no na murag wala nalipay ang nidawat kay ngano man. Para dito sa iya ha. Ako dito ang malingaw ani. No? Nipalit ko ani, malingaw gid siya ani. Malingaw siya ani. So ako na siya hatag. Kung dili gali siya, ako yung mogamit ani. Yehey. So the only reason why usa ka tawo iyang ihatag ang usa ka gift na dili ganahan ang usa ka ang nidawat kay
Ganahan siya ato. Wa niya huna-hunaa, kinsa iyang gitagaan. Pero si Kristo sa iyang paghalad, ani iyang perfect sacrifice. Ang kasing-kasing sa amahan, pareho sa iyang gusto. Gusto ko, Lord, na ako dinhi para tumanon tanan akong kabubuton, imong kabubuton. In other words, obedience is the only true sacrifice. Obedience. Kung maghalad ka og lain, kay para imong bayaran ang imong disobedience sa uban nimo na aspeto sa kinabuhi, dili pagyapon mahimuot ang Ginoo sa imo, ha? Dili man mao yang kasing-kasing. Sundon nato si Kristo. Ug dili lang ni siya ang bag-o, no? Dili lang ang mangwawali sa Hebro ang nagasulti ani, dili lang si David, dili lang si Kristo. Tan-awa gali balik-balik ni na mensahe sa Old Testament na ang kamatuoran is that obedience to God is the only sacrifice. Tan-awa ang 1 Samuel 15. O kung naamoy Bible diha, no, magpalihog ko pakli diha padulong kay anha ta niha sa 1 Samuel 15 kadali. Naaman na sa story ana behind this. No, naingon dira si Samuel, aduna bay dakong kalipay ang Ginoo diha sa mga halad nga sunugon o sa mga inihaw kaysa pagtuman sa tingog sa Ginoo. O kabalo mo kana na storya, ha? Iha ka nanggi, nagsugod ka na sa versikulo 1 sa kapitulo 15. No, na naadiha karon taman verses 1 to 3, gihatag, nagsugo ang Ginoo kang Saul na ingon siya, ikaw man akong gihimog hari, Saul. So, paminawa, mo ni ang akong isugo sa imo. Naay mga usa ka nasyon na tawag nila Amalek. Ug ang ilang gibuhat sa Israel, grabe kaayo kasala. So adto didto, ug iwasak na sila, gubaan na sila tanan. Mo na akong judgment sa ila. Tumana kani, no? And so gihatag siya og sugo. Ang sugo pagyud is dapat Saul wala kay ibilin. Ihurot gyud nimo ni og guba. Tao, mananap, gamit. So klaro kay ang instruction sa Ginoo, no? Buhatan ni Saul kay ikaw ang gihimong hari. Og ang gibuhat sa Amalek, ingani, grabe ang ilang. So ako silang husgahan. Buhata kini, gubaa sila tanan, walay ibilin. So gibuhat ni Saul. Og sa versikulo 4 taman city, makita nimo na iyahang gituman. Gituman ganyan. Adto siya sa Amalek. Sa nasod sa Amalek, iyahang gi-atake, grabe ilang sacrifice, grabe ilang hard work, no? Ang ilahag yung and then, versikulo 8, nagsugod ang pagkahiwi. Unsay gibuhat? Unsay nahitabo sa versikulo 8? Pagkatong gihatag na sa Ginoo ang victory sa ilaha, na-capture na niya ang hari, ug na nila, versikulo 9 dayon, ang mga sundalo ug si Saul, ila karong wala nila gipatay ang hari. Kay kung ang hari sa una sa panahon, kung imo nang madakpan, dako kay na og kuan, balyo. Pwede man nimo siya i-ransom. Pwede man nimo siya i-hostage or i-exchange. No? Dako kay ka og political na lamang kung maka-capture ka og usa ka hari. So, syempre, kung hunaw-hunaon nimo sa kalibutan, sayang naman. Sayang naman, Lord. Ato lagong nakuha. Nituman naman amo naman gi-atake. Wasak. Halos tanan, 95% among gituman na, Lord. Na may usa ka hari. Di man ni siya, dako man ni siya kantidad, Lord. Sayang. Wala nila tumana ang tingog sa Diyos. Dili lang ang hari, kung dili, nakakita po din sila og mga maananap.
Patsada, perfect, walay mancha. Sayang naman, pwede nato ni mahimuan og ministry. Mahalad nato ni para sa Ginoo. Alang sa Ginoo. So, reason number 2 na another area na wala na po nila ng mamati, kay nakakita sila og maayo, ang ilang hunahuna ay mahalad, mahatag nato ni og gift para kang Ginoo. Sure, mudawat gid siya kay perfect baya. Wala bay man siya. Mas nindot pa ni na mga mananap kaysa atong makit-an dito sa atong mga farms lugar. Pero sa tanan na ilang nakita daw na mga walay pulos, tanan ang ilang mga walay nindot, ilang ipangguba. Pero katong mga naay halaga, nindot, precious, mao ang ilang tago. So nakita din nimo na sa versikulo 13, niingon din ra, niduol na si Samuel, niabot na si Samuel, og nangamusta siya, Saul, kamusta ang imong adto dito? Og si Saul, excited kay siya, niadto siya, "Hey, Samuel, blessed are you of the Lord. Akong gituman tanan ang gisugo sa Ginoo." Unya, versikulo 14, nang ingon din si Samuel, "Mao ba? Unsa man niya akong madunggan ng mga tingog sa mga mananap? Mga mumu diha o mga me-me. Di ba gisugo ka na patyon tanan? O tanawa ang the way ang usa ka tao na motry og simba sa Ginoo gikan sa maghalad og mga iyahang abi niya gusto ang Ginoo. 15, versikulo 15, bawang tanawa. Ingon si Saul, "Ay, amo kaning gidala gikan sa Amalekites, kay mo ni ang mga best of the best, sheep, oxen, amo ning ihalad, ministry kani." So the way iyahang gi-explain ang iyahang disobedience to God is naaman ko'y maayo na ministry purpose para ani. So Lord, siya ro dili nimo dawaton. Okay raman Lord, di ko maminaw nimo, di ba? Kay para man ni sa imuha. If you try to offer good works sa Ginoo para bayran imong sala, na wala ka na mati sa iyahang kabubuton, kabalo na ka. Gikan kang Kristo pa lang, wala na himuot ang Ginoo sa imuha. Busa mo ka na ang pangutana ni Samuel sa iya, "Wait, ngano man ang wala ka naminaw? Since gamay pa ka ang Ginoo ginhimo sa imo, na ikaw iya kang gipataas, o karon na naananong ka sa taas na posisyon, mo na ni mo ang buhaton? Why did you do evil?" Kabalo ka? Unsa ka na ano? Ang imong gitry og buhat na maayo, ingnan ka sa Ginoo. Why did you do evil? But Lord, good man to akong gibuhat, Lord. Why ganong evil man? Mo man ni ang gusto sa Ginoo. Lahi man ang gitry og halad. Naging evil siya na akto. Ug makita nimo unsa kagahi ang kasing-kasing ni Saul na ani na punto. Kay versikulo 20, taman 21, garason na siya. Ay, dili man ako, ang mga tao man ako mga sundalo na, sila na. Ug unsa pa na iyahang rason, na diwa gid siya naghinulsol. Ug tungod ana, busa ana, mo kani, ang giingon ni Samuel kaniya. Nalipay bang Ginoo sa imong ginabuhat na halad? Dinhi man siya malipay sa pagtuman sa tingog sa Ginoo. Ug timan ang pagtuman labaw pa ang maayo kaysa imuhang inihaw sa imuhang mga good works ministry. Ug ang pagpamati kaysa tambok sa mga laking karnero. Tanaw na to kang salmo, same. Ingon siya si David, "Kay ikaw dili malipay sa halad nga inihaw. Kung ako maghalad og halad nga sunugon, dili man ka mahimuot ani." Ang imong gusto, ang espiritu nga mapausanon.
Ug ang usa ka espiritu na obsanon, gahinulsol sa iyang kasing-kasing. Kaya nga naman, Lord, makasasala man ko, Lord. Dili siya mo try og halad og maayong buhat para mabayaran niyang sala. Kung dili, muduol siya sa Ginoo og mangayog pasaylo. Kay si Kristo, ang halad ra ni Kristo, siya gasalig. Og iyahang hinulsulon katong salaan na to. Kay nabuak man ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing ni Saul, wala nabuak. Mo ang sige rason-rason. Wa gyud nang hinulsul. Iharag ya pong gitry og justify. Pero mo ni ang usa ka espiritu na maobsunon na malipay ang Ginoo. Hosea 6:6, kay ako nang tinguha sa gugmang walay paglubad ug dili sa halad nga inihaw. Sa kahibalo, mahitungod sa Dios kaysa mga halad nga sunugon. Balik-balik ni, daghan pa kayo na siya. Ug si Jesus pa lang, pag-abot ni Jesus, oh, blessed be our wonderful high priest. No, ana siya, kung nahigugma kamo kanako, tumanon ninyo ang akong mga sugo. Actually, gi-change na ko na sa, sa John 8. Katuingon si Jesus, I came to do the Father's will. So, ang kasing-kasing ni Jesus, ug ang even ang iyahang pagtan-aw, unsa day ang tan-aw sa Ginoo, naghigugma nimo siya o dili, is base sa kung naminaw ka, nituman ka sa iyaha, ug wala ka nagtry og offer og other good works sa iyaha. Kay dili man siya mahimuot sa good works, kung dili na sa according sa pagtuman sa iyahang pulong kabubuton. Importante kayo na siya na point, no? Kay later on, adto na ka sa praktikalan. Ayaw mo give up of magtipok mo. Kaya nga naman, daghan naman garason. Daghan na garason. Ang unsa ba na ng garason? Maayong buhat. Maayong halad. Mapansin na nato na pattern later. And so, unya, miingon siya, aniya ako, O Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Diyos ang tanan mga karaang sakripisyo. Ug dinhi nato nakita na ang sakripisyo ni Kristo perpekto kaayo. Ang dili nato mabuhat, ang dili nato ma-offer perfect obedience, si Jesucristo maoy nagsakripisyo. So ang gibuhat dayon sa sakripisyo ni Kristo na iyahang nabuhat ang dapat atong tanan gibuhat nato na maging obedient sa Ginoo. Siya na karon ang nagpakita unsaon ug siya na karon ang nag-abri sa dalan para makasunod kita tanan. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Mo ni ang iyahada karong na-achieve. Nahinluan kitang tanan sa sala. Pinaagi sa paghalad sa iyahang kaugalingon. Sa kayang kaugulingong lawas. Di ba? Ingon ko na si Kristo ang iyahang kagulingong udugo, iyang kagulingong kinabuhi, iyang gihalad. Wala sa nihalad og mananap, iyahang kagulingong kinabuhi. Ug nganong nindot kay siya nahalad, kay gituman man niya tanan ang giingon sa Ginoo sa iyaha. Maka-learn ta na, no? May ang atong kinabuhi sa atong pagtuo o pagsunod ni Kristo. Ang atong ihalad, dili ang ato ang mga maayong balak, mga maayong gusto unta. Atong buhaton is ang sundo na to ang paghalad ni Kristo. Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudiyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakrifisyo. Apan si Kristo, apan kaning sakrifisyoha
wala ni, dili kani effective, mo ni ang dili mabuhat sa kato ng mga pari. Apan si Kristo, naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. O kining sakripisyo epektibo, hangtod na gayod sa kahangturan, ug unya milingkod otro sa tuo sa Dios. Kanina sakripisyo, nindot kayo og perpekto kayo ni Kristo, nganuman. While ang pari na naghalad balik-balik gatindog, pag human sa paghalad ni Kristo sa iyang kagulingong dugo, nilingkod siya sa tuo sa Dios. Ug nindot kay na itsura, no? Ang uban na nagtindog, gasilbi pa. Ang nilingkod, usa ka hari. So ang ato ang greatest servant of us all, the perfect obedience na gipakita ni Kristo, nakita nato na ang Dios iya siyang gipataas. Ug si Kristo nibalik siya sa iyahang rightful place ug nilingkod siya karon. Nindot kay na siya na kamatuoran na imuhang gunitan. Kay sa tanan na mosunod dinhi sa kalibutan kang Hesus, iapi-api ka, ug ikaw pang daw-daogon ka, ug himuon ka pang dautan, ug ikaw pang himuon og gasalikway. Kung naana na sa mga panahon na ang tibuok society, ang even sa imong mga tao na kailan nimo gihigugman nimo, moingon na nimo na unsa naman kadiha, adto ka kang Kristo kay siya gyapon ni experience ana. Ug since nilahutay siya, ihatang gipakitaan unsa pagtuman sa kabubuton sa Dios, na muagi ka og saway sa mga tao, even gikan sa imong pamilya, sa imong mga kababayan, na pasakitan ka, na traidoran ka, talikdan ka. Pero kung mo silbi ka, kay imong gusto ra gyud tumanon ang kabubuton sa Dios og dili ka maminaw sa mga ginasulti-sulti sa tao para mag-goodshot ka balik sa ilaha. Mo niyang isa ka itsura na imuhang angklahan. Nilingkod siya si Jesucristo paghuman sa iyang sakripisyo ug naghulat karon. Naghulat siya karon. So relevant kaysa sa atong present day na kung ang tibuok sociedad or unsa pa ang atong kinabuhi, magtamling-tamling na kay nituman ka sa kabubuton sa Ginoo. Naay imuhang Dios og manluluwas na naglingkod og naghulat karon. Kay ang tanan kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Do you know how assuring it is? It means si Lord na'y bahala nila. Ug unsa may kani akong kumo gamay man kay ni. Akong sumbag og pati gamay ra man kana sakit. Pero ang balos na buhaton sa Ginoo sa ginabuhat sa kaning mga daotan na tao, dili nimo makaingon ka, justice is going to be served. Maka-endure ka, ug baski unsa pa ka injustice diri sa kalibutan. Maski unsa pa ka buhaton nga naman, naamang kay Ginoo na naghulat sa tamang panahon na ang tanan karon kaaway na dili gyud maghinulsol, gamiton og tumbanan sa tiil sa Ginoo, ug they will glorify God. Gikan sa ilang gahi na kasing-kasing, mag-glorify pa rin si Lord. Pero para sa ato hoy, kanindot, busa, kung ikaw ang anak sa Diyos, mo ni ang promesa kanimo. Pinaagi sa usa, ug usa lang kasakripisyo ni Jesucristo. Di na kailangan utruhon. Gihingpit niya hangtod sa kahangturan, kadtong nahinloan sa sala. Do you know why pwede na tamang kinabuhi na baski unsa pa atong giagian o gibuhat sa sauna, pwede ta magsugod karon?
na tumano nato ang Ginoo. Kung napalpak man ka paghigugma sa Ginoo ganina or gahapon, pwede ka magsugod karon. Tungod sa usa ka sakripisyo ni Hesukristo, ihang gisigurado na ihingpit kanya, dadon kanya hantod sa finish line. Hangtod sa kahangturan kadtong iyang gihinluan sa sala. O kinsa man to iyang gihinluan sa sala? Ang nituo sa iyaha. Ang nituo na nipadulong sa pagtuman. Kay mo man na ang pagtuo pasabot. Pagtuo na nagpagsalig. Ayolog, tuo-tuo lang. Kay daghan kay gatuo-tuo lang. Pangatanon nimo bisan kinsa diri sa Pilipinas, gatuo ka Ginoo, gatuo. Pero kung tan-awon nimong ebidensya o prutas sa iyang kinabuhi, tuo-tuo lang di ay. Ikaw, ang imuhang pagtuo sa Ginoo, realidad ba kini? Naa ba dinhi sa imuhang sungod nagtuo ka ni si Kristo? Gusto ka mo tuman sa iya ha? Naa ba kani na pagtuo kanimo? Kikigaranti man niya na kung mutuo ka niya, ihakang hinluan sa sala. Ug tungod kay hinluan kanya sa sala, gusto ka magkinabuhi, nabiyaan nimo imong sala. He will sanctify those na iyahan ang gisanctify. Ug iyaha din karon gitistiguhan pag yun. Ug closing remarks na niya, ang 15 to 18, sa Espiritu Santo. Una sa tanan, nag-ingon ug nagarantiya ang balaang Espiritu. Mao kani ang kasabutan nga akong himuon dayon kung naa na ta ani na relationship. Inigabot niadtong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balao diha sa ilang mga kasing-kasing ug isilat ko kini sa ilang mga huna-huna. Dili ikaw nagbuhat ani ang Ginoo. Mo nang gusto na kamutuman og mubuhat, kay iyaha na karong giusob ang imong kasing-kasing og imong paghuna-huna. Be transformed by renewing of your mind. Gi-transform ka sa Ginoo. That's why be transformed by the renewing of your mind. Walk in the Spirit kay kitagaan na kanya sa Spirit. Tumana. Kay naa na karon ang balaod sa imong kasing-kasing. Hindot kay sa no? Ang pagbuhat dayani mismo. Pagsunod na to kang Kristo, wala tanya pasagdi ang ato ang maayong Pangulong Pari, ihatang gigaranti, dadon ta mo. Kani kay hingpit man niya akong sacrifice. Sa imong sala, gahapon, karon ugma, bayad na tanan, busa, ali, sunod. Be at peace. Oh, unsa ka lindot na freedom. Unya maingon siya, dili ko na hinumduman. Bumara ang shame, no? Taga-tuig mo ato sila og mahinumduman nila lang sala og ang kaulaw sa sala na akong nabuhat. Pero ingnan ka sa Ginoo, dili na nako to hinumduman. Praise God. Ang Ginoo dili na mo hinumdum sa imong ug atong mga sala na daotan na nabuhat. Man kini mapasaylo, wala na kilanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Busa dili mo silbi ang halad sa mga maayong buhat, halad ministry, halad sa other reason para bayaran ng imong disobedience. No. Bayad naman. Tumana karon. Kay iya naman gisulat. Kitagaan naman kanya ang Espiritu. Bala ang Espiritu. Sunda ang perpekto na paghalad ni Kristo. Kay diri nato nakita na niingon ang Ginoo na himuot ako sa akong anak. Mo ba na imong gusto madunggan pag-atubang sa iyaha? Nahimuot ko sa ako ang anak. Praise God. Let's clap our hands for the Lord, for the kaniyahan na peace. Let's pray. Ginoo, salamat Lord, kay naa kami
kalinaw ug kalipay na ang among Pangulong Pari ang iyang gihalad na offering, na sacrifice, perpekto, once and for all, hingpit na madala kami, na maluwas kami. Ug ang iyang gibuhat, perfect kayo kay malimtan na tanan ang among sala. Nabayaran na tanan. Wala nami ikaulaw. O kaya, maangkla na kami. Kaya ang among buhing hari, among buhing Diyos ug manluluwas, ang among buhi na Pangulong Pari, galingkod na karon sa tuo nimo, sa trono, glorified, ug naghulat sa tamang panahon na ang tanan na among agian o kailangan pa agian na mga sakit, mga lisod pa na mga butang diri sa kalibutan, na ay tamang panahon na naani hustisya tanan, naani healing tanan, naa kani blessing para sa tanan namong agianan pa. I-anchor imong tao ani. Og nag-excited kami, Lord, as mo tan-aw kami sa mga next few weeks sa nindot kayo karon na mga igo na karon about sa mga pagtuo, about sa pagtipok, about sa mga practical na mga pagkinabuhi gikan ani amo ang kamutuoran ni Kristo. Tabangi kami bilang imuhang simbahan dinhi na ang among tibuok kinabuhi, ang among paghalad will be a pleasing life. In Jesus' name, Amen.